Hi mga katik-tik, ako nag-alig-ig na po ko sa akong mais nga akong pinunitan na idagan. Ito nga simba ba la? Ha? May mo. Kaon kagikan? Mag-aw gani ha. Daghan bato nga siluon mo kay pinunitan gud. Ay lagi ka na. Anak man ko kay sa amo magkuan na ay humay bayihon ra man di man ipagaling. Do may bayan sa galingan. Lubok intahan may mapista tag duha ka sako labukon. Mga daghan man kay mga ulitaw nga ngulitaw hay lagi kita tabang lawok dali ra pod ang iskasako ay. Nigo yung gamit sa una. No, nigo ka ni. Magaling og mais ka ng dimano, magaling mais kanirang kamot magbukan kan sako diha pinikas. Ana-ana hagok kapoy gud kaayo og paryaran mga bata karon nga di magkamo magaling dili eh. Kapila nimo to ilunod sa sa bato sa galingan kay pa may galingan sa una nga paryaan na karon nga nanay galingan sa mais sa una di mano man tao ra may magaling. Yung taon magsugod may galing og mais magsugod may galing og mais mga duha ka oras mahuman. Mo nang magtingob na bra ang pagaling kay ang magaling kag maupay paglugag na. Kiwis-kiwis, bunal kasi mo amahan. Pero mais man po yung bugas sa nala no? Mais yung nili matigan eh. Pero magbalis tatay sa kopras kami ingong bangko nga. Maugaling na permanente mais. Mula ka na lang po, kumato ko dito sa Madrid kay humay ang kinaunon sa ning mais nga. Kapino ani. Daan ko sa una mga katik-tik dili ko nga unog bugas na mais. Talaga pa ko maagwanta ko laman og kamote og tarlang ang akong kaunon basta di lang ko pakanon og mais. Pero karon gipan arthritis na, mais na. Ang ipakaon. Hawod na mapod. Dinky. Siya pa kayo magkuha pag-abot sa hupon. Gawas mo ka ha. Yung mga pinunit. Maingon dito sila mga katik-tik. Hoy, dili ka maulaw munit nangidig. Kung ngam, maulaw mo kung mo nangawat kung ego ra mapukat sayang aning usik ka. Dili gun maingon ka nga diha dayon makakwarta ka og mauman day og magapiki-apiki di. Kaya atong apiki ko, makabaligya ko. Nahalinan ko og 220 di. Palit na 5 ka kilo. Tapuan pa ni mga katik-tik. Abog ba abog? No. Ang ani
daw kuno ko maulaw mamunit. Yung kubuhay, dito ko maulaw basta tinarong lang ano man may mag-ako nagi. Tawat nga gisilhit man ako sa iya aning mais kay asa ipan silhigo nila iba hagpong sa kanal. Ay, kapuslanan mo si kayo. Pagpugi raman eh. Kung mag-ulaw-ulaw ka dito, kung maulaw daan pa dito, kung mag-suroy ko ang salbar, kung maurang nandali ra mahurot ang ako baligya kay. Ang ako balay pagka naog na ko, singgit na dito ko nga. Salbaro, salbaro ang makakaon-anin na. Magbinalik-balik sin mo pagpalit pagliso sa esking nahurot. Rato pa yun sa una. 25 centavos na karon tag 5 gamay kaayo mo rag platito. Ang unsa la? Salbaro ba? Unsa man na? Ang kuanggod karon lingin. Tag 5 nga kana asukar sa ibabaw. Pinaypay naman ang pangalan. Oh. Saging. Balangho ay nga kanang bisa manuroy ng bahay nga. Gusto mo palit sila si Laga. Katipod sa mga kuan, sa mga okasyon guys, dili ni maulawan si Lola. Imbitaron siya kanang mga birthday, kasal. Dala gyud na siya bring home. Gamay ra may kaunon kana sa pista. Nagdala man ko kay magkugihan man ko kayo kay buhi pa man to ako bana sa una. Manhugas ko og plato, magtabang-tabang ko sa trabaho ba kay di man ta maikon kay maindag nang winding pag dala og sudan, dala dito sa imo bana. Mo dituyo gani nako pagtabang kay para makadala ko. Mo to malipay. Adil. Asa na deal? Asa na deal? Dagan? Ay na babe. Sa basketballan? Joy. Anong gisapot ka gana? Gikaon na po niwako imong mangga. Ikaon oy. Imbis kay mauray ko tamis katong pinalit nato nga. Isa ray tamis kadtura. Nya, habuan ko nagtinais. Na-stack up man ni ako pondo og mais kay nagsakit pa man ko nya wa pa may lami ilihok. Karon kay naarang-arang naman ko lami na ilihok. Nag-ingon na po ning akong apo nga to ana po daghan daw mais mo adto na po to karon. Di sa nako tapuson pag kuan. Linky. Dito mo gabi kapitan. Out dito sa mais. Wala. Ito pa. Ang katik-tik manilhig sa ko mais kay di adaw diri nagkatagdaghan man silhigan sa nako. So dali nagakuwag mais si Lola guys. Naara nagkatag ra mga katik-tik. Bigyan kayo lang. Dili man ka nagkuya, dili ka puning baligya. Oh. Dito kan gila kay. Wa maotot. Wak!
Tapos wala pa nagdula. Pulis dalan lang. Ano pag yun yung trabaho ni Lola guys, itong bata pa mo. So kaya na siya mamanipulate. May basura la. May nasa goy basura. Pasen. Okay.
mga katiktik, kuman ako pagpamunit mo, ni ako pinunitan, ako nasabtaphan. Apa sa mga batuan na lang. Tapos kita para matapok ng balas ko. Nagbili ka lang. Very good na kaliwat. Hindi mo mag-machine. O sa mga katugringon lang mga katik-tik nga kaagi. Wala na makatupong na ko bisan unsay trabahoon kay pobre jud mi kaayo in taon. Ing anaon pag-alig-ig sa mais og naay bato ing ani alig pag-alig-ig hinaot sa naamoy makatunan sa akong trabaho karon pero di asa mamudapit sa og mais kay do siguro makatunan og mais kung pananglitan at tumo sa kabukiran na magpuyo makatunan na kamo pag-alig-ig anang makatuon na mo. Maura to ako vlog mga katik-tik. Hinaot nga malingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.